Gusto ni yun ako mauli itong kwartaha. Paano ko taon kasulti? Masagmuyo niya taon. Nya, mayroon ba kayo mga atiman ako? Di pag yun snack ang gidalit. Gipainom ko mga street sign ngayon nun. Pre, Lipayag yun ako niya ka, pre. Oy. Ikaw, pre. Lipay basab ka nga nagkita na ron o nag-inom ta, di ba? Lipay po ka. Basta ba na to, pre, ha? Ikaw ang usa mo line up na ako sa pagkakonsyal. Karong umaabot eleksyon. Ikaw, pre, to, ha? pre, abog. Muray gidangat mo rin dugay kang nauli kinag-inom man di ay mo. Nyon sa man nauli ni mo kwarta. Eh, listen ka dayo. Ako ka-intro. Dito sa extra. Wag yun mauling kwarta. Grabe pagkasayon pagkasulti anak. Imong iuli na mo ang kwarta kay dili ka mo sugot mo line up niya sa pagkakonsihal kang umaabot ng eleksyon kay di mo kadaog. Simple anak. Wag na ko mauling kwarta di. Wag yun eh. Wag yun eh. Sa. Mao ba? Wa pa yun mauli ang kwarta ni Anthony kuan Kapitan Andoy. Ampog nay. Ampog di ay Wa nay uy. ampog. Ang nahitabo hubog noon siyang nabalik sa bahay. Kay pwerte naman noon nilang inom. Ug ni sanong-sanong pa siya nga magkonsihal sa line up di Kapitan Ampog. Na, porbida. Klaro ra ba yun nga mapildi ng nenenghigayon na ang kapitan. Kay wa gyud siya nahimo nga maayo sa atong barangay. Karon pa noon siya mo pakita og lihok nga duol ng eleksyon. Og wa nagyoy gamay, wa nagyoy ganahe ang mga tao niya bisag gamay. Ay, paita bitaw eh. Ako na lang kay mangunay og uli sa kwarta nga to ni Kapitan Nay, no? Kay maikog man si Anton maikog man mo uli. Uy, dili, uy, ayaw. May gunang si Anton gud ang mangunay pag-uli sa kwarta. Ay, paita. Sige na lang ngayon. Di na lang ko magdugay. Isa ka na ng init ka sabaw dito sa inyo, Nay. Di na lang kumusod kay nagpaabot ito sa Anton ako. Magdungan na may kaon ron. Nala, sige. Ay, salamat ining linat ang manok nga imong gihatag, ha? Ay, way sa pa yan. Ay, Nay, ang igagaw ni Anton nga konsihal ay na. Nagpadung din, he. Gaw! Gaw. Nasigaw ang dugo sa inyo, gaw. Kuhan mo gud kayo may trabaho na agiro siya. Oo, tuwas Anton sa bahay kay holiday man. Tananoon ko yung dito, aron mga unta. Tanagaw istong. Ay, salamat sila siya. Napasugan ako eh. Gaw, istorya kita. Blima ko yung kwarta ko, man ang kapitan. Pag hindi na may uli, gaw. Kapalagi taon ko. Ay, wapagid gaw oy. Dito na unta na siya sa niaging adlaw, pero wagid niya mauli kay maikog siya. Ang nahitabo gaw, hubog na nabalik dire. Nag-inom silang duha. Gipainom kong state side gaw. State side. Gisanong-sanong na ko nga kung kauban sa kutsihal grupo. Gisanong-sanong ra ko. Still na mo gaw eh. Iuli na lagi. Na, iuli na. Kung niya, day ko gaw. Kaya karagabi ba gaw. Magtapok-tapok tang mga magnansad sa kunsihal dito sa bayan ni Kunsihal Jimboy nga mo ay magkapitan sa atbang ni Ampog. Nyawa pa man ako mauling kwarta. So, saan ra ba ko kapitan len ako niya? Ay, yun na ni uli ko. Akuan ka nang masayo na siya nga. Niakatipo na mo. Ba? May ka? Mura usap to ang imong itagaw dong Anton. Unya na lang na iuli oy. Kun masayo na ang kapitan nga to akas pikas. Siya na mangita nimo aron bawi ko ng kwarta. Murag puntos ka dida. Kaya mahibaw siya to ako speaker, sigurado yung ngita na ko. Waon kwarta. Mo lang, mao na ibuhata ha. Bawion ang gipahuwam niyang kwarta. Kung bawion niya hala ihatag, magtuo man to siya nga nagasto na nimo ang kwarta. Mao na nga dalion kag kuha sa kwarta. Sige, ihatag niya. Mao gini iyang buhat. Mao gyud. Pugson kina pagtipon silang line up kay wa man kay kabalik sa imong hinuwa nahuman. Bitaw, nyawa. Saan din ako gusto agaw? Masa ato pa. Di ko siya kapugos na ko. Kaya ako maning iuli niya. Ay, sos. May ikong lang ko. Ako kasulti. Ay, suod na akong kumpare. Lisod kay akong... Ay, pastilan ni mo gaw. Ay, ano na ang inyong kasuod eh. Mayo na nga mahimo kang kunsihal. Kay siguro gining mudaog na ta. Hugot kay kong desisyon nga ito line up sa akong agaw nga si Istong. O niya, kunsihal ko sa atbang sa akong kapitan nga kumpare. O usa ko mudagan sa mga kunsihal sa mga kapitan nga kontra niya. Human sa among meeting pagkagabi eh. Pagkabuntagan na, hadi-hadi na kong kumpare kapitan sa bahay. Pre. Mara, pre, Anton. Mau ko ngayon lang kang ipugos o kuha pagkakonsihal. Panayaw pa na, pre, ha? Ari ka line up sa akong ticket. Kuhan pre, kining kanang antimo. Ay na lang, tingin pre. O, karon dili kag yung mga nila, no? Katong kwarta nga imong gihuwaman.
Ayaw na tukpay rin. Ako na lang itong ihatag nimo. Basta arili di ka line up sa pagkakonsihal. Ari sa akong grupo, ha? Imo na itong kwarta nga ako ang ipahuwaman nimo, pre. Ayaw na tukpay rin. Oh, pre, abog. Mao niya akong kahatag problema ron. Layo pagli kay eleksyon pero inuit na kayo ang akong paatbang sa akong kuparing kapitan ba. Ganahan bagyo kong adto ta kung line out sa kontra niya. Apan maiko ko sa kong kuparing kapitan kay mato niya. Iyan mo kuno yata ang kwarta usak bilyon ako giwaman. Sa ibuhato na ko ani. Bam, ati pres. Ikaw bam kay ba mo ni mga kurakot nga pagkakonsihal. Saman, ari kong grupo sa kapitan o adto lang ko dito. Na di ba rin yung taon ko ganahan kay di man gyud siya mo daog. Or ari lang ko tipon sa kong gagawin konsihal. O saman ko gamay pasultihon, Anton. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karag adlaw. Ang sender na to, Ate Pres, bam, si Anton. Anton. Oh, ang problema aning Anton baka nang kaniliging dagadagag ko siya Ate Pres. Unya, ang kani kapitan ang iyang kumpare, suod kanya kumpare, murag di na kayo kadaog mo nang adto ta sa motipon sa iyong gigagaw. Karon naglibog man sila nga unsaon nila pagpaagi nga kuan may ubos sa iyong kumpare ana. Pag adto dito Ate Pres, huwam si kwarta. Nya abin lang digid pa huwam kay para magkahiubsan na sila kay 500,000 gud iya gyulman. Ang gitagaan sa 1 milyon Ate Pres. Ay, kudako gud na. Pero ayaw 500,000. 1 million, 1 million. 1 million day ang yulman. Oo. Itagaan sa 1 million Ate Pres. Ku ano? Paghatag ako gi pahuam siya pag ingon niya nga day uli tani kay gusto ko nga adto lagi tang kualagi di sa iyang kontra. Eh di gisurbi Ate Pres wa man gyud kadaog na iyang Ang nihatag niya 1 Oh, milyon. iyang kapitan nga kumpare, di mo gyud kadaog. So iyang tang iuli ang kwarta nga 1 milyon. Ni ingon mo ko ng kapitan sa ayaw. Kay bao ko nga gitintal ka na nila. Ang kanang 1 milyon la ko gi pahulman nimo imo na na. Para imo na na. Ari lang yung kadagan ako mo iklib ga di Ate Pres. Nga maglabad yang saon niya nga di na bagyo kadaog ning kapitan ngayang kumpare taon niya gusto siya nga at tumutipon sa pikas. Maikog siya. Gihatag naman ang kwarta 1 milyon Ate Pres. Wa man taon ang iyang giwaman. Iyatang iuli. Kay gusto siya atos grupo. Pero gihatag na to dito huwam. Di na huwam. Gihatag na gyud. Saon man niya. Mo niya ang problema Ate Pres. Nara na nimo no? Ba may ka ba kutsihal Sa gyud ka karon? imong desisyon. Be. Ikaw lan mas una pa manhimo ka na akong konsihal unsa imong hamubo ka pamahayag. Ang ako nga Mas pupo una nga pa man ka. pamahayang ani ay na lang apel dong. Kay labad mo na o dong. Labad mo na. Kanang 1 million. Gidan ni man siya sa to pa iuli to niya kay Iuli lang to, pre. Baon ang 1 million. Kaning 1 million pre, wa man ko gamita pre. Uli lang nako pre. Sultian lang gyud ti kasi doon pre. Di ta ko mudagan, di gyud ko mudagan yo pero tungod kay labad man akong kay magkiugsan na itag maayo. Ako ni uli 1 million, di lang ko makapilapil. Siguro yan akong gipakuya ko ng huna ate pres kay una man siyang nakonsihal nako. Pagilid mar day. Pung niya nga ayaw na lang og apel aruway samok. Ako pangayon ako nimo kuno huna gulya. Gay, pagawin ko ba? Ikaw, Iuli ang Iuli kwarta lang. karon dayon. Ako. Ikaw. Di na ko uli. Nang kwarta. Di ba ikaw, Pads? sorry. Ako dili ako uli. Ngaw. Uli ko to, mangawat. No comment. Abi ni mong gulyat, iuli niya ang kwarta niya. Katong ingon mo, ano lang siya paapila, ron way samok. Apan, kung gusto jud siya maapel, Daga siya independente. independent na lang. Aron wala kay kontra sa pikas o Pikas o pikas. pikas. Doon na may panultihan, ambot og eksakto ba, undi era bata, doon na may mga... Independent lang, para di ka kadaog. Independence Day. Uy, na magkadaog dahil Na, independent. tinood. Parang pinangga kay mga tao Ate Pres, independente ka. Doon na may panultihan gulyat, nga ingon nga, the voice of the people is the true government, and the true government is the voice of God. Ambot eksakto ba na ako pagkasulti? Ang ako buti pasabot is, iuli ang kwarta, o gusto nyo ka mo serbisyo sa katawangan, pwede ka mag-independyente. Apan dili ka gustong samo, katong ingon gulyat, nga ayaw na lang apel. Abi ko ni mong gulyat, iyahatag nga 1 milyon niya, hinoon, nakatabang doon sa iyang pangginahanglan. Apan, ingon naman lang anak, nga muna siya, gihiktan sa iyang ilong, asa siguro ya ato siya dito, unya, dili mauyon ang imong konsensya, dili mauyon sa imong galamhan, laing kaayo, murag, dili ka makatuon sa imong pagkaon nga kadakaon, murag di ka katuog nga maghayang, magsige katuog nimo mo imong hunaon, inigmata nimo mo imong hunaon, muna nga, para nako, para wala na kay problema, iuli nimo ng kwarta, unya, ingna siya nga, dili na lang ka mo apel. Apan ba nanitag mo apel yung ka, unya mag-independente ka,
Unya, ayun na lang sa kumpanya. Kay mudaog yung ka, sa di pa ka kumpanya. Di ba na? Kanang ni Bambina, bay, dong, aton, sakto gina dong. Nga, mudaga kay independente, kay, sa to ba, ang tingog sa, Ang tingog sa katauhan, mao kuno ang matuod nga gobyerno. Tato pa, kung nauyunan jud siya, bisag dili pa siya mga kampanya, bisag independente ra siya, naging mubutar niya. ako ba na ang gingon ni Kadur Juswi, kadur na nga, box Fufulay, box D, mauna? Mauna, ang tingog sa katauhan, Mauman ko. tingog sa Diyos? Mauman guro. Mauna nga, bitaw, tinood na dong, independente lang. May painanan na lang ka. Doon ay sa ka-example gulat nga kung nahibawaan, ang mga kaparian naghimo og medical mission dito sa usa ka barangay. Sa mga tao hatag bugas, tambal, mga unsa pa diha gipanghatag. Sa dihang taas ang linya sige nagpanghatag, nigawas ang kapitan sa barangay hall. Unsay pong ana si ay. Salamat ha. Salamat sa inyong pag-ani. Salamat ini agyud mo ni kuangin mo ni tubag mo sa hangyo. Salamat sa inyong pag-ani. Ang iyahang motibo gulat, politically motivated kay dili man kayo kalihukan man tos mga religious. Ako ngayon ko suggestion ni ba ma? Nato to'y pikas barangay po nga presyon tuli sila. Pag presyon tuli nila, was sila doktor, na sila yung mga intern. Pagkuan, nga natuli na tanan. So nangayo tambal sa barangay hall. Wa tagay kay wa kuno ipirmas doktor, sakto ba? Unsay ngan? Wa tagay kay wa ipirmas doktor kay intern ra man ang nagtuli nila. Ha? Oh, Pero mga okay intern ra. man mga bata, pero okay ra. Ang ilang Okay ra. kay mga lagi tambal niya ang tambal antibiotic kay kargado ano tambal antibiotic ba. Pero nagpapirma nga naman nay doktor pero wa papirma makapirma. Why doktor, mga intern ray lang gigamit pagtuli sa mga bata. Saan ni mo ana ba mo ikaw? Tagaan og tambal dili. Ang ako pangutana kanang wala ba kay resita kay basig sayop tong tambala tinuod ang mahatag. Nairesita. Wa gid resita. Nairesita pero way permas doktor. Ang ilang ipangita ka naman ang katong mga intern. Yan mo na doktor. Ibaw din sila, unsay tambal nga niresita man sila. Okay, Dili intern. ba na maayo nga di Mao ka gani doktor. intern galing nga doktor. Bawo na giskwelahan na nila daan tanan. Dili kayo ko Kung doktor ba jud ka, mao man jud mo resita. o dili kayo ko makatugkad kung ang resita nga gihatag sa doktor dili maka sa doktor. intern ta. Oh, dili Intern kayo lagi. ko katugkad. Habitaw no? Mao na nga uban diha kinahanglan na gyud permas doktor. Mao gini sakto. Kay kinahanglan gyud na mapapirma Pero okay naman tayo antibiotic o So, ilang. dili ati fresh, di galing kakatagaan na sa butika kung may pirmas doktor, may resita doktor, way pirma. Munta na yung butika, kitsa may naghatag ni mo aning kuan na. Pero kana- katong mga intern nga nagtuli, ni different siya sa doktor gyud. doktor lagi na to. Mura na hatag ani dok. mura Ano na ba? ako na sila doktor nga team leader. Ano dili tingali nga puro intern oy. Bitaw, bahala. Operation tulit sa barangay na dagma ko. Ano naman? Pag tinuli ay na ate pres, ingon man to mga doktor nga katong batan-o lalaki gingnan nga nasayop kuno. Kay, Nasayop kuno pagkabutang. Ano man? Dapat kuno ato to sa kabayo. Dagan ka. Dito ka pupunta na ako. Imburnal. Ay! Salamat na dito na ka noon. doon ako ang